and we must give credit when credit is due. Maukini ang saysay ni Cebu City Mayor Mike Rama mahitungod sa pag-host sa syudad sa umaabot nga palarong pambansa 2024. Dugang pa niya nga dili ang gobernador sa probinsya sa Sugbo ang hinungdan nganong nahimong host city ang Cebu City apan tungod sa kaandam sa dakbayan. We have the governor and myself, and I also called the vice president. But the vice president made a statement na nakuha na to ang palaro, not because of her, but because we were able to convince the readiness of the city of Cebu. Gani bisan pa man nga kasamtangang gipaubos sa 6 months preventive suspension, misaad si Rama nga magpabilin siyang makiglambigit o involved sa mga kalihukan sa palarong pambansa. Pilapiling ko nga tao sa tinuoray lang. Bisa di ko ba apilon, mangilabot man ko. Di lang ko mangilabot. Ang chairman sa Committee on Sports nga si Acting Vice Mayor Dondon Ontiveros, misultisab nga apil ang mga konsehal sa syudad sa pagpangandam ilabi na sa mga kakuwangan pa sa mga billeting quarters. Each councilor should have a billeting score that we can address, assist o unsay pagtabang niya or call the attention of different departments unsay concern. Karong nagkaduol na ang pagsugod sa palarong pambansa, panaghiusa ug kooperasyon ang gipanawagan ni Rama gikan sa kagamhanan sa dakbayan ug probinsya sa Sugbo ug ingon man tanang ahensya nga nalakip sa palarong pambansa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.